Hi guys, si Mio. Paingon mi karon sa hinguoglit kaayo ang among pag-adto sa hinguog no kay nag-edit pa man ko sa video. Nay nagbaligya sa tamban. Nagpalit si Mario sa tamban. Tag pila kilo? Ha? 70. Duha ka kilo ako ade. Mio. Agkaon si Mio sa tamban. Duha ka kilo lang. Dagko. Sige lang naman. Labas ya. Labas kayo, magkilaw, masalo pa. Pwede pa na makilaw niya. Inya, o pwede ya po. I-ref lang sa nako no. O, iris lang. May tao lang sila. Hindi ala daan na. Yan. Kagikan Marvin. Jet lang nga. Labas no. Labas kayo. Para mo mga buwan yung bintag. 70 nangagi ang kilo tag 30 da. 40. 40. Nanom to? Tungod sa kadagan. Wala kadagan karon minus na. Minus naman sad. Sige. Tapay manok dito Marvin? Ha? Sa poultry? Baligya? 60. Salamat naman. Baligya Marvin? Ha? Kapila kilo Marvin? Suri ay isda. Pakis na ni siya guys. Ang isda ay sudan. Sudan sa iring, sa iro, sa tao. Sudan ni Mio pero dili si Mio dani pwede magkaon. Wa pa na ko si Mio gipakaon sa kuan nga na ang hala. Mani siya ibutang guys. Rasa pa Mio ha. Kaya ato sa amin i-plaster. I-plaster sa amin nato. Diya kauman pa na nimo. So aglakaw man ta. Dani lang sa amin nato ibutang. Dani. Dami ra ba kaayo kay labas kaayo guys. Labas kaayo mga isda. Tamban. So dili siguro ni siya maunsa. Nay kuan dani akong gipalit nga kuan. Linggo float. Ay, anak namin nato ya. Kani diha. Ala dili pa iko ay kami na lang. Kana niya. Ang kani ato ning iduot kay para diha. Pasigo siya. Okay kaayo daghang kay isda. Ay daghang kay isda. Daghang kay sudan si Mio. Paingon nami sa ubos guys kay naging kalangan akong trabaho inuot ko. Mio. Ato ito ipaanda ang motor Mio. Dira ang dihang card Mio. Paanda sa ni nato kay wa pa nakapamahog sa baboy. Yela. So karon diretso namin ni Mio sa ubos. Diri ra ko mag-agi sa ilahan ni Ingkumiloy kay ugaman ang yuta. Mio, tara na. Pumali ka na suot di sa imuhang butanganan, ha? Isuot sa nina ko siya, guys. Unsa man, ha? Guys, ready to go namin ni Mio. Mio, ayaw paglihok, ha? Ayaw paglihok. Nagdala ko sa kuan, akong suoton nga chinelas. Sandal din akong gidala. Dito ako magsuot sa ilan ni Lilin.
Ito na kami Ayo. Adto na mi guys. Pagto na kaayo. Okay. Ayaw biyag lihok miyo ha. Ayaw paglihok. Guys, diyan na mi diri sa ilahan ni Lilin niya. Si Raymond kay nagpalit man sa kuan RM daw fried chicken or lechon manok ba ni maniud to ta. Naapod sa dani si Inka Lita. Inka Vlog. Sa wala pa naka-subscribe diha, Inka Vlog. Igna Inka. Oh, Inka vlog ko. Gisave na niya gisave na namo ang iyahang video kay para upload na sad. Niya karon mga unta, naa sa dani si Uncle Dandan nagduyan-duyan. Apil ka si Mio, dani ra siya sa duyan kay labihan kay kakulit niya. Pagkahuman dani guys, paniud to namo adto dayon mini Raymond sa hinguog kay si Raymond na lang ang akong paan ang sakyan pa yung dito kay mura man gyapon kwinta ako mag-try cab. Di mo motor de. Naraman ako motor niya kay wala man ay rehistro. Nya karon maniudto na ta. Sige na. Ali na mo. Nya si Lili nag-prepare na sa si Lili dani para sa paniudto lagi. Say. Sige na kay adto na ta. Unsa man ni Wala kinsa man ni na kanon. Salamat sa Kisa Lili no? Daw na nilibigyan niya. Kana kay sayang na ang kanunda na. Guys, maniud to. Ari si Inka. Nagkuan? Nagabas. Adapit nagabas? Dito sa kapangasan. Nagabas si Inko. So magkinamot ta karon. Kay lamit kay sudan. Maniud to ta. Unsa na princess? Daot na din na Di pa man ang. Daot na day tulin? Gabi man to. Di na dito kakaon? Di na tira. Simutin me. Basig pwede pa. Ato ito At kabuang wa ba di kay ilong kay ngano di ka pakasimot diha? Ondo. Noodles ni? Di init man na mo. Lumi man buntag na noodles lumi. Kagabi na ni? Og perginit ginang buntag. Dili mo banalin. Unsa pa may kuan basyo? Na. Ang sabi din ang gikuan, dili ni man, dili ni manok. Karni. Nyata na. Ay dili ko tong. Yam. Nada, na murag nalain naman. Sayang. Sayang siya guys. Nana si Riri. Si kanilin. Lan eh, wad oh. Ay. Ay, Ay ikaw dalilin. ko na diha kay ikaw driver karon. Hoy, ayo na mo. Ani lang din. Kani. Ako na ni. Ha? Amas. Di mo ni? Mon, nena. Baha. Sino ko naman? Sino ko ba? Labi ba nimo kay tanawa si mong vlog siya? Ha? Labi ba kay nimo tanawa si mong vlog nga nagkaon sa utan nga hilaw? Kaon sa utan nga hilaw? Ang kamati taps. Aga kaon mo kamote Tapat namigig. Tagsar sa tukadano siguro. Bapa ni Mario. Nawat ang din sap-sap. Ingana nang ginabuhaton tanan ika kay para naatay views. Para na views. Kay kung agsali ra kag timi-timi. Sino mama? Papa di anak dili na. Mangaon na ta, mangaon. Dili na gagabusog si mama, wala sa papa sin kilit. Sige na, princess pag-ampo na. Siga na pa din na imong mata. Ang minas lemon. Sige na. Hindi si Ritsu. Ay, wala man. Sige na. Ampo na ta. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, dagan salamat sa mga grasya nga imong gihatag kanamo. Manginaot ko nga makahatag kini kabaskog sa kalawasan kini among pagkaon karon. More and more blessing pa nga moabot sa ila ni Lilin sa among tanan. Dagan salamat. Amen.
Sa samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amin. Angkol, alin na angkol? Ni ikaw din nagtinduga ka man lagi na. Ako ah. Kaon ka. Kamsi. Siga nang daan na. Ibu ka to lang kun mo. Kanara nagkaon ako. Anene. Agaro man apil. Yan ka. Sige na. Bira. Tanawang si Morte ang tiyang sa tiyan. Da, gusto gini kao na gino? Kabot lang mo, kawalan na ibang sa Kaon! Kanta ni Pansiki. Nam. Ay, nga na yun. Ayaw pag nga diha. Bakit sa... Hindi pa ka, pwede pa kanon. Ah. Nagkaon ka sa ida? Nga ang guys, pangan. To. Nam. Nam. Ngay RM guys, init pa. Inka, kapot inka. Sige. Kapot talaga kahit. Ugkuan na siya. Wapa na siya nayabo. Dagsan mo na ah. Ano pinebo? Hanto, magani kaya wat tigdal sik sa kasalig kay Tilnaslik. Abas pag inita ah. Hislo din siya. Init. Init mga nagtalsik sa mga tiil. Mga baka. Nga ang guys. Baka na gagawin kapoy. Baka ba? Nari sa ari imbaboy? Lauya. Ngay. Kau haga ang tiyo. Ay, kaman nga ano ha? Dari man dito. Ah, kinsa nga ang kusling. Pili na. Ah, gabi eh. Sada na nga sus. Ha? Ulit yan nga sus. Ganya, tingnan ako kay abi ako gusto sa kuan. Manok. Ito. Mag-stand Nangipot sa tuloy, highway. Ito? Takot. Kahoy. Highway sa Prakata? Dili tagaan. Mag-uta na siya. Agoy kaluoy. Mag-uta naman lagi ka. Kuya na walang papel ay. Tanawa siya. Imo na lang tanan-tanaw ang tao na. Bulaos yung mga tao na nga. Lahi ang tanig buhok ko. Good, magbuhok. Ano ba yung buhok? Karawading. Ding, karawading. Okay. Gusto niya anak kanon oh. Kaya guys. Luoy bata. Wala ni man nagtawaon. Pero na niya kamu lang kaon ha. Ya, agwan man niya agad kita man sina nga si timak-timak. Lami isang sungitan ba? Nakatay sa kaon tay. Di pa ka pwede mo kaon. Indian where to nga kuan? Ngayon istoryahan? Dito man ni malito kung blend ko sa ni mama. Imposible ra pud nga ang inyong hara. Nga lang ako. Indian. Di ba? Ang inyong hara doon nga di Mercedes ba? Di ba? Ang title in English. Tingog sa ko ba? ng title. Ang title. Nalagay na tuplok. Pero ang title Tagalog to ah. Pag kuan mo? English. Kung nga ang English man. Na-translate. Gabi tayo namin ako. Ako dito ba si Baby, nagpunta ko dito yung ni mama. Pag-chat mo kagabi nga, titan akong upload tin unsa man ni. Taraw na ako nga. Ang title English, Na-inject ko ito nga English. di man. Kaya mo datog insakto ba tong Ito pagka bigyan English? Demerse, Ini pagkataon-taon kay di man tingog nimo. Di gali. Ang kawala ako tungo gani. Kato man nag in English sa ingko nga unsa man ni ah. Na. Ay pa mahig. Di na ba English dah? Ay dili sa English day guys. Wala siya kuan hang Indiano. India tong inistoryahan. Mo may na-associate si mama nga sa translate bitaw. Wala yung option. Wala sa kana sa katong on Ay translate translate. Siya ang output daw. Nandiyan magka-op. nang ano mo to ang ano na gion day to nimo di ay. Wala saan.
Dapat man to nimo nakita ang utodab. Video sa akong video. Oh, sa video. Ito sa settings ba? Ano to? Settings. Nya. Nangita ko sa translate. Eh, bali yung na ako na sa English translate to kato India translate. Nya English mo ituplok. Bisa mo sa ano buwan, tuplog. Balin-balin ako tuplog. Kamang magyok lang, naagip lang. Di man mao. Nato na tan-aw. Ito na comic na daw. Ay, paupang ko ba? Ipaok ang Ito daw. Naong ganda YouTube studio sa setting. Wala gid diha. Ang setting lagi, naglanto ko sa YouTube. Magyapon. Tanawa lang sa YouTube studio. Dato bitaw sa iyon ang dalan. Nangano to sa ngawakan to nakulab te. Sige lang. Kay basig kabuang ng ingan nga style. Tanawa dito sa kuan katong YouTube studio bitaw katong iyon ang Ikaw dalan. ang magtanaw kay kabalo ka nga hantip kita kubik-kubik ng cellphone. Tungkol dandan ito tanaw na na. Sudan ka mo? Hello. Paingon namin ni Raymond sa hinguog niya maghilmit ta kay magmotor man mi. Nya si Mio, ako lang si Mio sa pipihon. Dili na lang ako si Mio ibutang dani sa kuan kani. Yahang Sa lolo. oh. Karon Mio sa pipihon ra kanako ha. May pahino ni mo sa lolo kung kay sakay ka sa motor. Ha? Basig mag Lugnuta siya? Sige. Sakay ka sa motor Mio. Ato na lang siyang sa pipihon. Ready na sa Raymond guys. Iyo. Tara na. Tara na ha. Nangihira ba ka dito sa kwarto ha? Nangihi ka sa kwarto? So sa pipihon na to si Mio Dani guys. To ara man siya. Ara man siya Dani sa duyan. Di ara si Mio. Ali na ni Mami di. Ali na ni Mami di. Oh. Di ara guys. Okay. Adto na mi. O laki ba niya dada ako bait. Laki ni A. Boy. Di ko ano ka di? Ay gihok ha. Ay sulod to pa. Dana. Duha ka tiil niya. Ay sikat. Hoy. Para sa ero ha. Ina sulod di mo. Kana. Turun na. Okay. Nakaihi day ka, Mio. Okay, nakaihi day gid ka. Kaihi mo mama. Ni maho makaanso. Ako ni siya palitan niya guys sa kuan kana ang palitan ako ni siya sa kuan. Iyahang shampoo. Daw conditioner. Daw palitan sa din ako siya sa bahog. Daw Diaper. palitan sa nako ni siya sa diaper. Kay iyahang diaper na ay isa kapak dato nga wala na gamit kay kuan man. Gabay na. Gamay na. Di nagkigo sa iyaha, hugot na kaayo. Tara, ato na mi guys. Taro na sa imo sa pipihon. Ari na mi. Oh sige. Len! Ari na mi. Bye-bye. Bye-bye, si Mio. Ito na si Raymond guys. Natubilan na namon? Sige. Sakay na ko. Hello. Uy. Nyo. Dara. Ari na ko inka. Ari na me.
Guys, humana mi ni Mio dito sa kuan. Pit Matters. Unya mo ari ko diri kay magpalit ko sa bahog para kay Mio. And then mapalit sa dayon ko sa bahoganan. Bahoganan ni Putot, ni Piolo ug ni Daniela. Naamoy ko ang dani diaper. Na, say. Kani nga size kay ang yaha. Murag medium lang siguro ni siya. Akin siya. Laki. Medyo. Ito ba kayo ko ang size gani niya? Extra small. Ang dog one, sir. Extra small. Ay extra small tong ako dito. Bigyan pa na ikaw. Dili na maigo. Dan milk one. Small. Wala ko. Mas rubili pa na. Wala na no. Hala na idugdug mo. Ano? Nindot kay pagkakuan mo. Ano ba pa ni Corty? Katong isa ka ng dako ka. Katong isa. Kato. Kani? Kapila na siya. 280. Tulo ka buok dana. Aning 280. Humanami dito sa Pit Matters na injika na si Mio kay last naman to niyang immunize. Yan naa na sad ko gipalit dani bahuganan ni Putot, Daniela ug ni Piolo. Nagpalit na sad ko sa bahog ni Mio. Nya karon paingon namin ni Raymond uli dito sa Balingwan. Guys, di ana mi diri sa ilahan ni Lilin. Kaabot ra jud mi diri nga safe. Nya karon, lah, ay saka ka dire. Ako mga gipalit ka ganiha. Ang ipakita sa inyo ha. May pan. Dana ka sana, huwag ko kapalit sa pan. Ika. Yaha, kuha naman ko hapit sa merkado. Di ara guys. Si Mio. Ipuasa naman yung sa Ha? Ipuasa naman yung sa lulong. Okay. Kuan man. At salig lugnuta. Nawa ko kapalit sa pan man. Masag dito. Nagiaha kani. Sa una lang karon nga wala may pan nga napalit. Ni wala may pan nga napalit. Dali lagi mo. Ha? Dali naman. Sukay di man palagan. Lupad-lupad good. Ako good mata kay ana-ana oh. Wa pa na-upload di ay? Naka-upload na. Duha na ang upload. Duha na na-upload. Todo upload sing kalita kay may signal dito sa ilaha. Nya karon si Mio humana jud ang immunize ni Mio guys. Ang katong gi-immunize niya kaganiha anti-fever to siya, anti-sipon, basta anti siya. Nya gikan dito sa kuan clinic liadto po din ko dito sa Golden Tail. Dito po sa veterinarian clinic sa Golden Tail. Nya di ako gipalit para sa mga dog. Mio, ay dani. Para kang Daniela, kang Putot, kang Piolo. Dara guys, ako ipakita sa inyo ha. Wala ko naka-video kag ganiha kay kana laging kita ra isa, wala tig video. Nya di ara oh. Tan-awa ninyo ha, akong gipalit. Kaganiha dito. Nagpalit sad ko sa kuan bahog ni Mio nga 2 ka kilo. 2 ka kilo imong bahog Mio. Isa ra ka klase ang naa katurang na ay milk. Nya katong na ay beef unta. Wala naman nahutda naman sila. Mio, dala ka Mio ha. Di ara. Para kang Daniela, kang Putot o kang Piolo. Stainless na dyan siya guys. Oh. Yara. Okay. Oh, ya. Kaunda na. Tama rin yung magawa na. Oh. Pareha sila kadako tulo. Para ito kong isip. Ya, di ay 2 ka bukuan. 2 ka kilo nga kana ang bahog. Unsa pa man suludan ni di? Di apa. Nagpalit pasad ko sa iyahang shampoo. Dog and cat shampoo, Golden Tail. Di ara shampoo and conditioner. Gipalitan pud sad nako siya kaganiha dito sa tubig kay kuan kana wa man nakainom og tubig. Nya kani
Nagpalit ko dani para dani sa kaning puti-puti bitaw dani guys oh. Naay dagan puti-puti. Sa imo. Oh, dito ko sa kuan ganina Transformasyon. sa pharmacy niya, naging siya nga makuha ko nun ni siya sa tubig, sa hangin, sa pagkaon allergy, sa pato yang giingon. Diara. Oh, mao ni siya akong gipalit dito kaganiha. Ilinsik. Dili man. Kung ano bang siya. Ilinsik ang sulat. Dili. So mao ni siya guys tanan. Nakapalit ra jud ta og kuan. Kay datong miagi na iyo magugko nga agpalit ko sa ingani. Nya datong miagi ra man ta ko katong pagadto pa nako didto nya kay naapiki man. Nya karon kay naaman tay nabili nga kuan sa sweldo pero igo-igo ra gid sad kay tag 280 din isa. Sakto na ni para sa ilaha. Kay naa naman ang pagka-kanan ni Mio. Kay maayo ni Asia kay dili ni siya ag Dili tayaon. agit iton. Giyawat atong kuan bitawin ka ng plastic nga Na. agkabugi. So di ara. Nya karon magpangat sa saday ni Mio karon kay ang baboy dito guys. Ang baka. Dahil sa Mio di ato ibutang ni di kay para magdagan-dagan. Dagan-dagan sad ka. Kau dagan-dagan. Kau dagan-dagan dito ka. Dagan-dagan dayon. Da. Agoy, aha manigikan nga naglaagman. Aha manigikan nga naglaagman, ha? Dilaag. Allah. Aha man kagikan nga naglaag-laagman ka? Ha? No. Agoy, kiawan ni mami. Naglaag-laag man. Agoy, kagana ba gini mo paak-paak ka ha? Guys, manihapon ta. Nya ang oras. Di ara ang oras. Unsa naman siya oras? Late na kaya tong panhapon. Naay ko ang tamban gi luto. So kanira ang atong sudanon. Tamban. Lamin ni siya kay kuan. Labas. Saba ang saking iring oh. Agoy. Karon na kay bahogan ram karon. Maupay pagpamahog dahil nako no. Nya si Mario. Tanawan niyo si Mario. Asa si Mario. As usual. As si Mario dito. Tuwag yapon si Mario dito sa gawas. Nya karon kaunta ko si Mio nagmata po sa si Mio. Gusto ko mag-inom sa gatas. Daw Milo. Mag-init kong tubig. Hinahinayon lang kay Ginoo ko. Cellphone atong gigamit. Hinahinay ta kay Ginoo ko unsa na oras dahil atong mga salingan. Saba mi. Magkahulat. Lami ni siya kuan. Kapi. Daw gatas. So gutom-gutom na jud. Di ka pagkahuat ha. Huwat diya huwat. So manihin busy. Sige lang. Piliun taning kuan. Kanina ako ibahog sa ilaha. Nagaghan man. Okay? Ulat min kay kaon ra mo karon halang-halang. Dara to panyapon. Ako di ka pagkahulat ha. Di ka pagkahulat. Pagulat. Pagkahulat. Ay. Bahog niyo.
Uy, saba sa diha, saba. Ito ganahan din mo sa iring kay ngano. Gawas nga kawatan. Ipakahuwat. Ipakahuwat. Ano ko? Di awat sa uban iring nga. Kuan bitaw. Sapa kayo. Sapa kita. Kapit alas 12. Kilang. Gutom man. So magamit na ni nato karon siya. Ilahang bahuganan. Ba? Mio. Tulugan ito ka. Mataha ka pa ha. Mataha pa yan sa Mio guys. Kwa sa tasakuan atong kapi. O kapi. Gatas na lang daw Milo. Sek! Kapagawa. Sapa chicken isna. Kapagawat ha. Kataga na lang ako na kay di na maghunong og kuan. Sibangag. Iyo, uy tatay na minyo. Wala pagyapon ang kang alshil na kuan. Okay. May lag di na problema uy. Labad akong ulo. Kuan. Okay. Sayang ang iyang upload walay ads. Saan man nga nawala man. Bukal na. Laman hapon pa. Hapon. Mio? Kiss Mio. Wait lang Mio ha. Ano nang nakakaon Mio?